lami sa nga atong hashtag Dear MOR nilalang. O kaganina nadunggan nabasa nato ang mga text nga or mga comment sa atong Facebook nga sila po di ay nakaagi naging ana, no? Pero ang atong i-focus karon dili ang problema. Ato i-focus is unsaon pagsugpo sa mga ingana, no? Alam ko most of us dili gato gingana kay wala nahitabo sa ila, pero sa mga nahitabo sa mga kapamilya nato nga nay nahitabo ng ingana, di motuo gina sila, di ba? Now, wala ta kabalo puhon, no? Wala ta kabalo kung maka-experience ba tag ingana or dili. So mas maayo na lang karon kung ato nang maistoryahan kasi na mga pari or pastor diya nga pwede sad mo hatag sa atog nga ng advice para sa mga ingana, no? Kay nakita nato nga depressed si Malu, medyo stress siya sa work, stress siya sa family, weak ang iyang spirit. Unsa man gyud mga hinungdan di ay nganong ingana ang kakahitabo. Na ako'y mga own experiences sa kuan, dili akong own experience but kaning sa mga friends, akong mga kasinati nga ilang mga nagian pod. Nagstorya po ko kay ako mo imbestigar ba gyud ko ngana sa ila. Siyempre open-minded gyud ko. So, napog ko yung mga na-learn pod. Pero, dinis ata sa inyong mga na-learn. Sa inyong mga advices diha. Tawag karon 0937-3731-674. Labi na tong mga nay na agian nga ingana nga experience. Ha? Katong nay mga own experience kay mas credible man to sila nga mo advice. Hello, may gabi. Hi, Mr. Poppy. Hello, kinsa name? Si Kim from Osnanya. Hello, Kim. Pila edad, Kim? 24 years old. Panta kay nag-record ta para sa YouTube nako, ha? Naka-experience ani Kim? Dili ako, but I have a friend. Nay mga ingana, nay mga nilalang. Oo. Dili ingon nato. Gasunod-sunod daw? Oo. And then, at first ato, balhin siya boarding house. Then, magbalhin niya kay I thought na kanang nagtuo siya na kanang mawala na to. Okay, so pila day ka years nag-hunt sa iya? Almost mga 3 years. So nag-ila mo high school na? College? Oo. Gaka-action na gito siya kabuang. Oo. Kay dili man siya gakatulog kay gakahatlok na siya. No? Isa man na sa makaapekto, no? Kanang dili na siya matulog, so physically pod dili na siya healthy. So unsa imong nakita sa iya permero pa lang niyang ingon sa imo? Unsa imong murag na feel gyud nimo nga naa gyud tinuod gyud ana? At first kay dili ko gatuo then ay hara ko nakakuan sa iya ana kanang mura na gito siya kanang paranoid. Na dili na siya kanang So murag naluoy na ka nga murag tinuod na gyud siguro ni di naman ni kuan. Oo. Dayon ang ibuhat na mo adto is ako siyang ginaingan na magpa-advise siya pa. Ha? Hello? Lisod yun ang kuan karon. Murag ang signal nato karon may kuan karon kay. Hello? Hello? Unsa to magpa-advise siya og pastor or kanang pari baka karon. Ayaw pa advice sa DJ. Kay di na sila expert ana. I love you hanta karon. Ay lagi ba? Tapos dayon mo na unsay gingon daw sa iya? Na magparam to siya grocery dayon. Magampo siya always ako man siyang ginaing na pray lang yun ka always gyud na unta mawala na siya then niuli man to siya sa ilahang bukid kay nagpatambal. Nasama di ay? Open do kon ang third idol lagi na niya. Kani nga na. Oo. So wala pug kay na kanang experience pod uban niya. Wala pod kay usay kay na lang ko mga matikdan pero may kog makuyapan kay karon di jud ka kadaog sa ako at. So anyways, unsa imong na-learn ana nga experience?
na-learn na ako, Master Pope, is kanang di gyud ka mobiya sa Ginoo. Mhm. Kay ang Ginoo ra man gyud ang makatabang sa ato. Tama. Nakabalo ko ana kay gi-confirm pod, nag-research po ko dani unsaon daw pagsugpo mga ingana bitaw. Dapat lang gid ka naa kay kana relationship man in a way nga nakabalo ka sa unsay kaning history sa mga evil spirits kay kung nag-exist man ang kuan, na-exist man ang mga evil spirits ug gatuo na sila Ginoo. Gialaw mo po na sila sa Ginoo na kwanto test ang imong faith sa iya. Pero kabulubatan tanan nga atong pa-crucify ni Lord Jesus sa iyang kaugalingon sa cross, dito nasugpo tanan ang mga evil spirits. Dapat muto ang atong panindigan. Sugod pa lang ato nasugpo na. So dapat dili ta mahadlok kay syempre mas powerful si Lord, tama? As oo. Ikaduha, kita pod nagtuo unta ta dapat nga gibinlan ta sa Ginoo sa kalibutan. Himo tang stewards of the earth. Giatagan tag authority niya nga sugpuon ang tanang mga evil spirit man na or creatures man na, tanan nga mga evil giatagan ta, gibless ta sa Ginoo, gi-anoint ta niya. Oo. Kung wala ta nakabalo ana, naminaw ta karon nya wala ta kabalo. Ha? Mo di ay? So, munang mahadlok ta sa ila. Di ba? Oo gyud. Gakahadlok ta kay abi na tug tawo ra man taw nya kana sila powerful, dili manggod di na mao. Because kita mas powerful ta sa mga nilalang nga mga dili makita kay sila dili sila sana mga residents sa earth dani sa atong yuta. Residente na sila dito sa ubos sa dark world. Dili na siya taga-danhi. Oo. So, kita nga mga gi-anoint nga nag-believe sa power ni Lord Jesus, in the name of Jesus Christ ang atong ingon, i-bind nato na nga mga spirits. In the name of Jesus Christ, i-rebuke nato na sila, ipapahawa nato, ipabalik nato kung asa sila gikan. Muna mga powerful nga mga words nga pwede nimo istorya sa spirit kung unsa baka na diyang imong kahadlukan. Munang kita dili ta mahadlok ha kay mas powerful ta sa ila usay nga naman ta mahadlok man ta permero, di ba? May unta nga uy hadlok kayo na mga ngitgit ayo di pero dapat dili nga na kay ngano kung makita kanila nga nahadlok ka sa ila mas ma-powerful man sila. Mas maka-feel sila nga magkatawa. Sa Ginoo. Salita sa Ginoo nga siya ang nag-uban sa ato, ang mga angels, ang mga gagabayan ta niya pirmi ang imong relasyon na pirmi. Kay daw bidig kaning mga problema sa pamilya nato, di ba Kim? Mo man din ay makawala sa ato og faith sa Ginoo. Ma-depress man dayo. Ma-depress ta nga unsa man niya labi na sa gugma. Ay ka. Imbis gilubong na si ex, nagbalik-balik man Ginoo sa atong niya sige lang kag sakitan lang ko nimo permi Lord, sakitan o gisisi nimo siya. Ngani man gud ang mga evil spirits, iya kang sulsulan ang mga wrong iyang ipa-right. Lagi. Nya min din siya nga ay buhata imong gusto, ayo pagtuon ng mga gipaingon sa mga kanang imong gusto mo'y buhata. No. Nya wala ta kabalo. Abi natog mauna to sakto gini akong gabuhaton bay. Sakto gini pero dala na to sa imong stress, dala na sa imong kaisog ug sa imong mga kahadlok, tanan na. Oo. Dito ka kwaon niya. And tinuod bi aning kaning sa mga exorcism. Kana ang nganong mahimutang vessel sa kanang mga espiritu nga dilingon nato kay dili sila ganan og mga dry area sa kalibutan. Dili sa ganan kanang kuan lang, kanang kahoy, mga kuan lang. Kasagaran sa mga kahoy kinamo gunay water ang kahoy. Na kita mga tao nagyapon tay water in our own body, di ba? O dili sila ganan ato mga dark places nga kanang mga mala nga mga area, di sila ganan ato. Sagara diya sa may mga kahoy kay na may tubig ana, na mga plants, na mga kuan. Unya kita dayon ila tang idwell kung dili ta magproteksyon sa tong self, pinagi sa atong faith and prayers and everything.
Ginoo ra gyud makakuan. With God, Natugpuan na sa ila. dapat makuanta ka ng strong ta ka natay mga shield diha. With God, nothing is impossible. Tama! Kabalo na ko mo great na ka kay happy na ka alas 10 sa imong minuto dani. Ayan. Sige mo great ka or unsa may napakaidugang? Mo great ko sa Mm-mm. ako ang pangit na naminaw na. Lahi po na nga basa, ha? Uy, dili may kabasa. Lahi po na nga mga duel diha. Og sa ako ang mama na tuwa sa Davao. Mama, I love you. And sa imo Master Pops, I love you. Lata kay day. Okay? Ayun na day. Di ra ba ko paasa. Okay, Master Pops, Mm. request ko sa pwede. Unsa man? Anad na kong biyaan. Anad na ba na sa amo dani? Anad na. Wala man. Pag sure. Wala uy, nakadungog nakadani. Nakadungog na. We. Style ni mo. Wala man god. O di ikaw ra. Ikaw ra. JR Shabuk. Sige. No problem. Thank you. Salamat po. Salamat sa pag-share, God ha? bless. More power. Tara na to, Kuan B. Abay, mag-share na nga personal experience niya, B. Tawag 0937-373-1674. Hello! Hello. Hello, happy Halloween. Kinsa ni? Halloween. Si kinsa ni? Si RJ din. RJ? RJ. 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 Kaning nakay personal experience, ani? Naama sa Gopi. Unsa man ning kuan ikaw mismo? Ako din mismo. Kanang pila edad nimo ato? Mga kuwan ko, mga 14. 14. Gyud sa pagsugod ni. Kuwan kanang gikan ko, kanang natulog ko, Master Gopi. Lagi ba pero unsay dahilan nganong ingani ka tinuod ba na nga kanang mga depression mga ana? Depende. Kanang naay mga kaguluhan sa imong utok brain nga mga problema ana? Depende lang siya, Mr. Gopi. Natulog ra ka dayon ko ana dayon na kay nadamguhan ana? Yun. And then sa mga next nga mga days dayon na sundan na pod? Sa mga next nga mga adlaw na nasundan din diretso lain na pod nga damgo? Yun, Mr. Gopi. Mhm. Pero this, kanang wala yung ko nagpa-doubt kay. Gano man, ganong nakaingon man ka nga, di ko mapadawag ani, kitsa may nakakuan ana, influence. Kay bisan sa damgo, Sir Popi, kay nastorya man yun ako ang mga kuwan sa Ginoo itaw. Sa ama ng salamat gusto, palayo ka na ako, anak. Unsa? Kanang mingan ka, kanang giurong na ka, kanang bisan sa tod sa damgo na siya, naitabo, pero nagyapon siya, dili gyapon nakabala si muna-una ang pangalan ni Jesus Cristo. So nangaji ka ana and then nagsikag sampit niya. Then pag-auman nato ka-feel nimo nga mawala gid siya. Makuha yun siya, Mr. Popi mo. Di niya ipadayan kung sayang balak buhaton para si Mua. Unsa may imong gingon in Jesus name ana? Sa dugo ni Kristo, sa lawas ni Kristo, palayo ka na ako. Very good. Ana no? Sa dugo ni Kristo, sa lawas ni Kristo, palayo, pahawa kanako. Aba, powerful kina. Powerful kina siya katong murag college ko ana nagkaibaluan nga kanang ingana nga mga sentences nga pwede nimo iingon. Basta iingon nimo ang ngalan kay kaila man gud sila. Makailagis lang sa Robert. Kitsa pa man day ilang kahadlukan, di ilhan gyud na nila ilang kahadlukan kitsa man day. Di ba? Unya lain-lain man na siya, unya depende man gud na siya sa imong hadlok sa ila kung unsa sila ka powerful. Munang gahadlokan, di ba? Kay nundom ka anang
kanang sa mga salida nga based on true story man na, pero kanang mag-exorcism na bitaw sila. And then ang pari mismo kay kanang binuang-binuangan sa demonyo. Di ba? Kay ginatest nila sa ato ang faith ni mong di ba mismo ang katong mag-rebuke unta katong untang mag-exorcise siya man unta dapat ang pinaka strong og faith, pero mangita gid nagpaagi ang evil spirit nung murag ma-break ka. Lagi. Naday kay mga sala atong nga medyo kuan. Wala ba yapon? Wala. Gwapo lang gyud kay ka lugar. Na-attract lang gyud lugar to sa imo. Piling nimo nakuan lang kanang slight lang to tungod sa imong faith. Dili kay kanang gakwaon bitaw niya imong soul. No? Parang gina-convince ka niya nga kuan ba? Kanang kahadlok na ako mo bitaw ingana. Pero wala gyud to nagpalupig kay. Ana. Dapat Paglaban gid lang Tama. ko niya mako. Ah. Halig lang yun. Murag katong gapangilad sa atong sa gugma ba? Ay gid palupig. Wala yun. Ilaw na nakasakit ay sa palupig. Sige lang. Laban. Laban lang mingig ka happy ra gyapon ko ba? Oo. Naagyapon ko Ginoo nga muhatag sa akong kalipay, dili ang tao ang muhatag sa akong kalipay, pero ang akong Ginoo nga muhatag blessing sa ako. Sumanday. Ana gyud na. Medyo religious kayo ang atong topic karon, pero kabalo ba ka? Tinuod ba ana kung mag-believe lang yung ka? Mag-believe lang yun ka. Tinuod kayo eh. Gabilib bang gani na mga evil spirits? Ikaw na ba din naman ka mo-believe? Ba? Di ba? Pero baga, public eh, lahi na may kadlugan. Unsa? Duterte na. Ay, naday maganda. Madlok dapat sila. Oo. Pero ang pangutanan ako sa imo, Paano masabi? paano mo nasabi? Sige. Sa may ako mailagad sa imo. Great lang gusto ko mga kauban di Mr. Mupi nga namina gid sa imo ang drama perita. Higit kay mamina gid. Walay nahadlok diha karon. Wala naman sila nadok Mr. Mupi kay naon tambagan naman ako sila nga. Kaya kung saan kanya makita sa mga mata o nasa yung unan, salig lang po sa tatasan. Tama. Diba? Perfect. Kinsa man na sila? Great lang ko sa mga kauban diri nga sila Richmond, sila Ander, o uban pa diya nga naminaw sa imong MR. Pila mo kabuk diha? Upat ni kabuk ko sa Open. Nganong naimurag ikalima diha nga kuan? Ay, kana siya murag. Kanang gatindog diya sa may kuano? Piling na ko muna siyang katong nagtindog pod sa luyo ni Cesar Montano. Ay, manto na ka dito. Lain na ito. Lain ito nga nilalang. Ano ni sulpot mo ito nga kuan, ghost. White lady to siya. Dili ay brown lady, transparent yung isa niya. Lord. Salamat kay ha. Basta ba pwede mo request yung song? Unsa nga song? Request lang ko ka ng Shishgan dito. She's gone. She's gone. Grabe. Pinalubad mo ni yung kanta. Di ko ka move on. Nawa man siya galit. Naramto siya na ni ganina. Kaya nabitang murag kasap mata nga abi nimo sa imo na gid siya makalit lang dag mawala. Ayay ka! Kay numdo na pod lagi. Sensya na. Pagmata. Ha? Pagmata. Pagmata ni mo lang damgo niya ang tanan. Ayay! Nightmare! Okay ra, nightmare. At least di tinood na yun, no? Sige. Thank you, Migs! Thank you. Thank you. Ingat. Happy Halloween sa inyo tanan diha nga mga nag-celebrate sa Halloween. Ang atong pag-celebrate sa Halloween mga pamilya, sa All Souls Day,
is primero ang sa mga saints, no? Magpasalamat ta nga tungod ani mga saints may makuanta ka nang ma-inspire ta nga kita pod mamahimong saints, no? Ang pagsalig nila sa Ginoo mo'y atong tularan, no? Na marag ma-happy ta nga naay mga tao nga nagsalig sa Ginoo ug wala niya gipabayaan. Sa All Souls Day, syempre, atong dili na to kalimtan ang mga mipanaw na sa laing nga kinabuhi. And syempre, katong mga napa sa gatuo mog purgatorio, kanay nga na. Nga i-pray na to ang mga kaluluwa nga kailangan og prayers kay syempre nakasala sila din sa kalibutan. Ang uban diretso mo ato sa langit, di ba? So kato sila atong ipam-pray og dili na to sila kalimtan ang mga memories nga ilang gihatag sa ato, labi ng katong mga happy memories. Muna ang essence sa atong pag-celebrate this time of the year. Pagkauman ani, mahuman naman dayon and mag-Christmas naman dayon ta, di ba? Christmas celebration na dayon, nag-countdown na ganita. Pero hopefully mga pamilya, ayaw unaha ang mga kanang laglaag, mga party-party, unaha ang pag-ampo sa inyong mahal sa kinabuhi. Wala na ko igun time mga pamilya. This is Master Pope saying, don't worry. Be happy pag may problema ka. Huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Sa mga single ladies and single moms out there, itaas niyo mga kamay. Kaya mo kiss na ko sa inyong ilok. Ready? Kiss na ko. Ay mo kahadlok. Ako raning wait. Ready? Tomorrow, atong Dear MOR episode is about kuan siya. Anong murag competition. May mga tagisan na mangyayari. Hashtag Dear MOR. Tagisan. Dear MOR. Dapat ko rin bang i-expect na baka isang araw kayo na magkatuluyan? Kasi ang tagal nyo nang magkakilala at magkaibigan eh. Parang kilalang kilala nyo na ang isa't isa. Pag level up na nasasamahan nyo ang kulang eh. Upgrade na kaya natin from best friends to lovers. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Tagisan. Uy, nilabuan na iba ni? Ano sa man ni? Upgrade from best friend to lovers? Ano sa man ni? Parang libog-libog pa ha? Ugma na siya. November 2 mga kapamilya, atong last episode of the week. Before tamo diretso na dahin sa atong Christmas countdown weeks. Kamay na lang dayon. Pila na lang itong gihulat para mag-Christmas na ta. Happy-happy na dayon ha. Pero ampo-ampo sa takaron. Anyways, I'll be leaving you with a quote. Gikan sa atong drama tonight. Hashtag Dear MOR. Nilalang. Ang pagtuo ug ang kahadlok pareho ra na sila. Pareho sila gasugyot kanato nga tuuhan ang dili nimo gakakita.